Di sa ato taliwan ning hulga sa novel coronavirus sa waog to ang mga lakang ipatuman na sa landay mga ahensya patok sa mga batang sa balatian. Ang dakbayan sa Sugbo miumol og Task Force Coronavirus aron matutukan kining maong health issue. Usa sa tutukan sa maong task force ang pagpakigbatok usab sa mga sayop nga impormasyon nga mikatap bahin ning maong sakit. Ani ang report. Naiupat ka mga suspected cases nga gimonitor sa Rion City, diin tulo na admit sa Sugbo ug usa sa Bohol. Subay sa padayang pagkuyanap sa virus, milihok na usab ang syudad. Pinaagi sa pag-umol og task force sa konseho. Gitigom ni Vice Mayor Mike Rama ang mga stakeholders diin gihanay ang sistema nga sundon kung ugaling magkasulod ang coronavirus. This exercise is a simulation. Positive, negative, we all will be already seeing beyond. We'll be able to have the information, the education, and the communication. And this will be expanded, then later submitted to the mayor. Gituki ang reactivation o pagpalig-on sa mga local surveillance and epidemiological surveillance unit. Magbutang og surveillance officer nga motutok sa kaso o mag-establisar og sistema pag-atiman sa mga tao nga mataptan sa kagaw. Tutukan usab sa task force ang infodemic o sayop nga kasayuran mahitungod sa virus. As of now, wala tayong nadawat nga report or notification nga gikan sa Buloon about such case. This task force will continue until everything will already be normalized. Giawhag sa DOH ang katawhan nga dili magpataka og share og mga fake news nga makamugna lang og panic. Usa sa gitumok ni Dr. Blanco sa DOH ang gikataho nga adunay coronavirus sa usa sa mga lungsod sa Bagatang, Sugbo nga matud niya dili tinuod. Ang tanang makasayuran kinahanglan sa DOH lang magikan. Masayod usab sila kay ang mga tambalanan mo kontak man sa ilang buhatan kung adunay mga kaso sa maong balatian. They should have their own incident management teams or that part of that would be the task force. Sa pikas bahin gidasig sa DOH ang katawhan sa kanunay pag-inom og tubig ug mag-hand washing aron makalikay sa virus. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Palitang Bisdak.